Unsa man ka? Sakit ikong ulo bay. O tama oh, nayaplas oh. Ya, okay na? May panghaplas na fail na ko. Pero yung gugma, murag wala ra. Kung siya man ang mapilian, wako'y mahimo ana, pero sakit lang yun kaayo. Kung siya man ang maswerte. Kunila mo. Ayaw pati ah. Karong panahon na lamok na rin iduol sa kuha. Bisan ba ug may lain ka na,